ang ginako sa Gold Peace is ang rancho kay gwapong gusto curb niya ang iyahang lawas kanang mula siya pig ba or baboy piggy ba ang iyahang hugis o moto ganahan ko maglantaw sa rancho. Pero sa mga kalods karong adlaw tudluan ta mo kung sa akong experience sa pagbreeding sa goldfish, sa pagkondisyon o unsa atong alaga na goldfish. So tara na mga kalods. Appreciate po na ako ang oranda kay ang oranda day karon na yung mga rose tail. Mga na ginatawag na rose tail. Short yahang ikog, tapos mura siya rose ang yahang ikog, mura kugis o rose. Tapos ang yahang corb sa yahang oranda, mura siya greyukin. Kay nakita na ko sa akong mga amigo na nagabuhi sila og rose tail. So mo to, ang idea ko na why not try na ko na mag-alaga po ng rose tail. So karon natay mga rose tail diri sa to ang aquarium kada nasa likod. Gagmay pa na siya gi para siya gi-breed na ni Boss Tata Oranyo sa Cabreeder po diri sa Davao na mga rose tail po diyang breeding. Kunya ang ako ang project karong tuiga unta makabreed ta og rose tail na atoa na gid siyang breeding. So sa pagkakaron sa rancho pa ta nakabreed no. Una itong mga laki na goldfish no. Natay rancho na putay oranda. Pero kini atong oranda na laki ordinary lang siya. Dorita nag-start sa pag-practice natong breeding. So nakabalot ta. Mo nang natay mga rancho karon. So yan. Kita na to, nanay siya yung win, no? Kiniyahang ulo. Tapos, brood tail ni siya, no? Karaan ni siya ng gold piece. Kaya mga latest karon, rose tail naman. Una siya. Tagas yung ikog, brood. Lucky ni siya, no? Kung sa pag-identify na to na lucky, naanay siya yung mga kanang dot din na portion siya, yung pictural mo, yung pictural. So, na siya yung mga murag bugas ba? Or mga pimples. Sa yahang pictural fin ito. So, kung atuwa po na siyang hapyuron din eh, magawas po ito yahang puti na milk. So, muna indication na lalaki na siya. So, mag-condition tani every 10 days. After na ito condition, salang na ito siya for breeding. So, muna yung rancho red and white, no? Actually, nakapa-itlog na tani, no? Huwag na nabot tayo similya ani. Ini, muna niya ito ang mga indot na rancho, no? So, wala pa siya yung win. Kaya bata pa mungod siya. Ano niya itong tiger? Oh, tiger rancho. Lucky po niya siya, no? So, kini, muna niya nga ito ang red and white. Bili na po ito sa bae. So sa bae, kita na to no, nakaplanggana lang siya. Mas preferable lang ko siya sa planggana mag-conditioning. Kay dali lang siya mag ilis og tubig. So tura ning iya bon tubig. Tapos linuan ang planggana human na. Oh. Mao ni ang ato ang mga mao ni atong previous na kuana goldfish kining mga ordinary. So mao ni ang female, ang iyahang tiyan murag medyo us-us siya, di ba? Tapos ang iyahang pictural wala siya ito bugas na presa laki na. Tapos wala gyud siya magawas na puti dire, kumbaga kung gunita nimo iyahang tiyan homo kay siya. Muna indication na ready for breeding na ni siya. O niya nga to ang ini bago lang ni siya ng itlog. No, kagahapon nang itlog ni siya. So ika 2 days sa yahang itlog karon. Pupuli ugma mamusa na to yahang mga anak. Ini mao po niya tong rose tail na mga latest karon. Ini mo niya ang TH line. Breeder ni si Ustata Ranyo. Ano siya oh. Pero single anal lang ni siya no. Try na to kung gawas siya og double anal siyang anak. Kay di man to mahibal-an kung di ta mag-breed ani. So sinipod mao po ni TH line ya po ni. Wala kayo ni siya ilawas kayo kay
ulahi man gud siya na alagaan sa kumigo. So mo na siya kini mo nang tiger na pare sa to. Female na siya. Bago ra pud siya ng itlog. Successful pud yang itlog. Ya yeah, kini mo ni tong ordinary pod na black tie oranda na brood tail. So mo siya ready for breeding na pud, pero di sana to ni breedingon kay ang trending karon ana mga quality. So nata isa ka quality diri oh. Si Aragaisas Plangdana atong obserbahan ko mudako ba siya sulod sa isa ka bulan. So ano yung pag-breeding? So ang pag-breeding ano yan, ang technique na itong buhaton. Ang damtanig tray, familiar ba maning butanganan o kwan kanyang mga baso. So pwede ni siya ay na siya yung mga buslot. So ang itlog down lang siya sa ubos niya. Ang mabilin diri munang uban makaon, ang uban pilit niya. One day lang na to siya isalang no. Start tayo og salang alas 5 sa hapon. Niya pagka buntag morning na alas 8 ato na siya ang kwaon. Naay itlog wala kay para kung wala kondisyon na po natog balik. Pero kung naa mo na to ang ato ang pabuton og 3 days. So after let's say example na napapusan na to siya diri. So iyabo natong tubig. Iyabo natong tubig. Iyabo ng tubig. Mugawas na diri ang mga itlog. Daghan kayo. Pakita na ko ni sa inyo. Okay na yun. Muna siya example. Na kining planggana ha. Nanin siya itlog. Muna siya. So. Muna na no. Inuna na raka basic ang itong pagbreeding sa goldfish. Especially sa mga bago pa nagkatunog breeding. Or gusto masulay breeding. Ya kailangan po nato og kaning natawag nato na kuan kanang kini oh kanang plants na si tawag ana kanang sasako ni siya. So mo na to ang murag silbi yahang plants. Nya dito na mo pilit ang mga itlog uban. And then uban mga tagak sa planggana mo na to giingon gani ha. Na mudaghan ang iyang itlog sa salog yun. Kaya dito tanan dropping anak siyang itlog. Nya. After na tumapay itlog, so ibalik nito siya sa atong sudlanan. Mauna ni. Manan sila og breeding. Kaya mga laki, kana mga bae. So ihap na po daw 10 days para sa second round na po breeding nila. Ingunana ang ato ang pamaagi. So the same pa rin no. Mga energiya pa itong sudlan. Kay dali lang ta maglimpyo ani kini mang good ang kadlukan mo kun ako ani si taglimpyo basig maliki ba mabuak oh. Kini drain lang nimo ang tubig limpyuhan nimo pagkauman mana balikan mo tubig. So gamit ang planggana sa breeding ang kining ato ang planggana tag 100 pesos tama ang palit ani. So nana kay masudlan sa mga breeder. Kung sa kuan lang na ginatawag na to na production lang ka. Pero gusto ka og ka ng indot imong sudlanan sa breeder, magpabuhat ka og dako na aquarium or tanks sizes mga 36x1818 or 48x1818. So ingon nato kanindot. Anahon na imong mga breeder especially kung itong mga ragko na kayo. So kinino mo na ito ang unang rancho, ning female rancho. Red and white, gihatag ni Boss Jomer Gudoyo. So muna ito ang gipraktisan na successful. Huwag karon tuloy-tuloy na itong breeding. So sa pagkakaroon, wala ito nagpag-grow og mga similya kay nagbaligya tag-similya sa prya ni. Ang presyo, depende po kung pila ra kabo ka ito ang mapa-hatch or ma-produce. Sa karon wala tayong mass production. Baga depende lang sa kuha kung mag-breeding kog dili. Nya, mao na ang ato ang pamaagi sa pag-breeding aning goldfish. So gikan sa pag-breeding, after sa pag-breeding di ay so mag-ihap tag 10 days conditioning na to na siya. Pangutana kung kuan kung wala pa niyo nagamit ang breeding, ang breeder. So pwede na to na siya isalang diri. No?
para mahibal-an nato na siya ang babae, kining female. Ato ni siyang hikapon, soft touch lang siya sa yahang tiyan dire na portion, oh. Kay mahibal-an nato na siya kung kini siya humok na yahang tiyan. Para sa niyo. Soft touch lang nako siya. So kisi-kisi na siya kay naman siya ikuan. Oh, tara, humok kayo. So ready na ni siya, no? Ihap na lang tani og tulok adlaw ikan karon kay ka 7 man gahapon, so tulok adlaw. 10 days kita na to ang preparation para taas-taas silang pahulay. Depende na sa mga imported kay 1 month man sila magpaitlog, pero ako sa akong experience every 10 days ko nagpaitlog kay para sa kuha para magsigig drop ang ilahang tiyan o itlog, di ba? So dili siya mabugok sa ilahang kuan, sa ilahang tiyan or madaot lang tiyan, maigbound ilahang kuan tiyan. Wala, no? Ang kuan ato ang goldfish experience, ato na siyang i-share sa inyo, ha? Nya. Kay mo man ay mas daghan ato dagko karon diri na mga rancho kunya, makatabang po siya as income sa ato, ano, especially katong mga hilig kung palit og similya lang. So ang pricing ana nagadepende pod na siya sa numbers of pieces. Kay kung gamay lang siya, namatama lang gid ang presyo, kung daghan mas dako kag income, di ba? Pero sa pagkakaron since pandemic, naagid siya kanang kalahian kaniadto na kusog kay ang similya sa goldfish, no. So karon ang naasa to ang isda andre is ang betas, gapi, goldfish. So naatay tulo ka variety sa isda. Pero karon more on betas and goldfish ta. And then this year naputay project na kanang alagaan, which is ang catfish o hito. So mo na ang ato ang project karong tuiga, unta makahatag ni sa tuwa o successful sa itong project. Pero kung dili, try and try lang mangguna siya. So, anak siyang industry sa isda.